Igsuon nga miunay og luglog sa ubol-ubol sa maguwang nga retiradong sundalo, dili na pasakaan og kaso. Brigada Alan Tangkawan, ibrigada mo. Brigada Report. Abanay sa kani sundao nga namatay human giluglog ang ubol-ubol sa kagalingong manghod. Dili na mo pasaka og kaso sa suspitsado. Kung kainumduman, patay kagapon sa udto si Roberto Astilio, 65 anyos, human dunggata sa iyang manghod nga si Francisco, 59 anyos. Tabo alas 11 sa Huwebes sa buntag, Marso 7, 2024, dito sa sulod sa kampo sa Visayas Kaman, sa Barangay Apas, Tacbayan sa Sugbo. May paybaw si Police Major Romeo Kaakoy Jr., ang hipi sa Mabulo Police Station. Ang mga igsuon dili na interesado nga mopasaka og kaso sa suspitsado. Apan si Kaakoy mibutyag nga bisan dili mukiha ang pamilya, sila sa kapulisan ang mopasaka og kaso murder ngadto sa korte. Dunay pasangil ang mga igsuon nga dunay dili maayong batasan ang biktima nga mao ang namatay. Sanglit mao kini ang maghawd-hawd ug mangilog sa ilang yuta diha sa luyo sa Visayas Kaman. Tulo matud pa sila ka magsuon nga namuyo sa maong luna. Gani ang usa niini kay suon usasab ka kanhi sundao ang gipapahawa ni Roberto o giangkon ang natukod nga balay niini. Gipahawa na lang kini aron nga dili modako ang ilang away, apan gihulga na usab niini ang iyang manghod nga si Francisco nga bawion ang gitukod niini nga balay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Brigada! Salamat Brigada Alan Tangkawan sa